Hello mga kaibigan, welcome sa atong channel God's Mission TV. Kini yung ubos nga alagad, gusto ko makigsulti na usab kanimo. Naning mataham nga kabuntagon. Nagtuo ko makaigsunan nga ang Dios buot yun nga mudasi kanato sa matag adlaw. Ang Dios nagpabati kanato siyang gugma matag adlaw. Ibati ba nimong gugma sa Dios? Magpasalamat kita nga pagmata nato himsog ta, buhi pa kita, mabati nato ang hangin, mabati nato ang maing lawas nato ug makita nato ang kanindot sa kalibutan nga binuhat sa Dios. Makaigsunan nini nga kabuntagon, buot ko mo remind kanimo. Na ba ikaw sa kahimtang karon nga nagguol ka, nasakitan ka, nakasbalatian, or kaha na ba ikaw sa kahimtang karon nagmalipayon ka, abundansya ka. Makaigsunan hinumdumi nga unsa man nga kalipay nga nasinati nato diri babaw sa yuta. Dili na enough, dili na sufficiente nga kalipay nga makaingon ka nga okay na ang tanan sa imong kinabuhi. Hinumdumi makaigsuonan nga naman ikaw sa kasakit o kalipay, kanang tanan makaigsuonan part na sa atong kinabuhi nga maguol o maglipay. Apan nining orasa makigsulti ko kanimo tungod kay ang Dios duna say saad kanato nga pinaka nindot nga saad nga dili maikumpara ni bisan unsa ug ni bisan asa. Kini nga saad makaigsunan, saad sa Dios nga ikaw dadon sa iyang gingharian. Ang saad sa Dios nga makabaton kita gitawag og eternal assurance, eternal hope sa atong kinabuhi. Basin baon niya nga ikaw karon malipayon kayo, naka sa abundansya, nalimot ka na sa Dios. Wala na kay panahon sa Dios. Or ka siguro nakas kahimtang nga lisod kaayo, grabing pagpanginanglan, balatian, nalimot gihapon ka sa Dios. Tungod kay ang imong hunahuna, ang tanan nimong kabalaka sa pagpangita unsaon nga ikaw masulbad sa imong problema, mangitag kwarta, mangitag mananambal, mangitag herbal, mangitag tambal. Well, makaigsunan. Nini nga takna. But ko ikaw ang dasigon nga walay hingpit nga makatabang nato gawas lamang sa Dios. Ang Dios posible nga nagsulay pa nimo karon or kaha gidisiplina ba ikaw karon. Igsuon ako magadasig kanimo. Nini orasa karon, abli mo kasing-kasing. Ibutang ang imong hunahuna sa Dios. Kining tanan makaigsuonan nga kahimtang sa tao, tanan kahimtang makita nato sa kalibutan. Kontrolado ni sa Dios. Ang Dios mo ay naay pagbulutan. Kung gitugutan man sa Dios ang krisis o kahimtang karon, balatian bang imong gihambing karon, apan ang Dios makaigsunan, wala na usab siyang plano kanimo. Gitugutan sa Dios nga ang kaaway miatake nimo. Gitugutan sa Dios nga ang kaaway nagmaniobra kanimo, nagmanipulate kanimo. Apan kining pulong karon buot sa Dios nga maablihan imong hunahuna kasing-kasing. Nga ang Dios wala na human pa sa imong kinabuhi. Naa plano nimo. Gusto sa Dios nga mosampit ka niya. Gusto sa Dios nga motawag ka sa Dios. Ang Bible nagsulti makaigsunan nga ang ngalan ni Jesus labaw sa tanang ngalan. Tanang tuhod magapiko, tanang dila magasugid na siya ang Ginoo. Nasayod ba ikaw igsuon nga gihatag ni Jesus ang kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Kasiguraduhan bisan sa atong pagpanginanglan. Miingon naman si Jesus sa Juan 14:14 nga, pangayog bisag unsa sa akong ngalan, kini akong pagabuhaton alang kanimo. Ang pangutana karon makaigsuonan, na ba kay relasyon niya? Na ba kay relasyon ni Jesus? Imo ba siyang giangkon sa imong kinabuhi? Imo na ba siyang gipahari sa imong kinabuhi? Basin ba unya nga motawag lang ka sa ngalan ni Jesus tungod kay nakay pagpanginanglan? Hinamdumi makaigsuonan nga Bible nag-ingon nga ang tanan nga midawat kag Hesus gitagag katungod nga mahimong anak sa Dios, Juan 1:12. Kinsa ba ang naikatungod mangayo sa Dios? Of course ang iyang anak. Ang pangutana, anak pa ka sa Dios? Simple lang makaigsunan nga mahimutang anak sa Dios. Sa Hesus ang atong gikinahanglan. Ang Bible clear kayo sa instruction nga si bisan kinsa nga mudawat kaniya, midawat kaniya kang Hesus.
gitagag katungod nga mahimong anak sa Dios. Kanus ata mahimong anak sa Dios sa diyang si Jesus atong gipahari sa atong kinabuhi. Gitugutan nato siya nga magbuot sa atong kinabuhi. Busa ako kang gidasig karon. Mintras do na pahigayon panahon, alagari si Jesus. Simbaha si Jesus. Tungod kay niana nga paagi gihimaya nimo ang Dios nga mahal. Igsoon higala Bible nag-ingon sa Juan 1:18. Wala pa nakakita sa Dios. Apan pinagi siyang buktong anak ng si Jesus. Nagpaila siya sa Dios. So gusto ka nga panalinginan sa Dios? Si Jesus ang imong kinahanglan. Si Jesus ang yabi sa tanang success, kadaugan, labaw sa tanan. Iyabi nato siya sa eternidad nato nga kinabuhi. Nining kabutagon bubula ko minsay kanimo nang hinaot ko nga nining orasa mahupay ang imong kagulanan og magiyahan ka, matultulan ka sa angay nimong pagabuhaton aron nga kita makahimo sa pagpasidungog sa ngalan sa Ginoo. Kini inyong ubos nga lagad, ako magaingon kanimo nga ang taong naipagtuo sa Dios dili sa mapakyas sa paglaom. Kaya Dios nga nagsaad patinud-anon siyang mutuman sa iyang mga pulo. Dalaygon ang Dios og salamat nga imo usab kini i-share sa uban aron nga makatabang ka makaigsunan sa uban usab nga nanginanglan og mga pagdasig ining panahon na karon. Ang Dios magapanalangin kanimo og maayong adlaw kanatong tanan. Bye-bye.